Wala, ginas nasyonal. Namay bulan siri ari dire. Suka dia. Suka dia. Dai. Mana? Lagi. Dili. Pajuban ni. Lalaki na day? Ang sama nagbulag mo sa imong uyab? Asa na diyan? Nani balik. Ha? Nani balik kali. Bibi. Ibi. Semua anak day. Kaunom na. Ay kaulam ni mga bata. Dugay na mo nagpuyo dre. Kapit kami mas tuig karon July. Nya ang inyong kuan dre, suga tubig. Ayaw ra big tubig sa sama. Yang suga ni mo day? Kandila. Asa man ka nanganak? Perera. Dire. Unsa oras? Las 12 sa gabi katong Domingo. Atong Domingo. Kisa may nagtabang ani? Kamila, nagako kami. Ako na. Ade. Ay, ikaw rin nagpaanak. Dala ko nila. Ang uban ni mong bata day asa man? Kasamahan katong una na kong bana, dagko naman ta kong anak. Lima. Gusto mo mulong yung bala gon. Kumaho ka man iso na sa inyo, kumaho sa kuno bawas. So ang amahan ani, Kalibin-libera na live-in mo asa man siya ron? Wala na nagbalik diri. Wala ni balik? Oh, balik. Gamay pa kung tiyan, wala na din balik. Ade. Matita sigaret na dito ba kay Monte Alin? Nag-asa man to. Santa Cruz, wala pakita. Wala na. Pila ka adlaw na ning bata? Karong Domingo, magsimana na na yung Sumana na. Kapila ni mo ning anak? Kauno. Yan, kumpleto nagkuan, newborn screening, mga O, katong gidala man may hospital kay sakay kuan man eh kay injeksyonan ni siya dito sa national. init ra ba dire? Init, wa mo electric fan. Ulay, okay raman sir. Okay ra, nya ang bata, okay ra ang bata. Ah, Namula gani oh. Init na, muna nagpula-pula. Unsa may plano ni mo ron? ako lagi ni padap sir kay nalbaw ko sir kay yung kaintang sir ay. Pila day anak na si mo ron? Kani lang niya kaya katong lima na ako kay tuwa may sa kong bana to. Una na kong bana. Naani ko kay mga anak niya. Kung lagi sir wala may pinag-alan sir niya. Problema ko sa kong inahan. Nay, mama nimo, di ba? Wala mo may payag sir niya. Kailangan pa na ko manarbaho ko ba kay magtigom ko kay magkuan mi payag. Niya. Problema kay ko sir ay. Namo na ako na lang ipasag ko. Pa-adapt nimo. Kaya kung napa may sariling payag sir, di na doon na ko ipasag ko. Manarbaho na lang din ko. Asa mong papa? Wala nang ipapay. Maigsuon nimo. Na, di matulog, namakal. Namakal. Wala na ko isuon. Pila day mo kubok magsuon, yan adire. Isa lang, ang isa kay nang washing ko, tuwa sa pau, nang washing dito. Pero dire di po matulog. So dili nimo kaya buhion. Kaya good lang ko sir, pero kuan lang gud sir, problema man gud ko sir. Pero na siya kayo nung magtambal wala pa sa pananganap. Okay, tambal. Unsa may mo ang paminaw ron? Nangulungol pa akong kuan sa school. Ngulungol mo puson. Iuli may sa gikan ng ospital, wala may bawa sa nas. Ha? Iuli ra siya, wala may bawa ng nas. Okay, resitaan man daw ko nila ato na nabuntag lingon siya, buntag na daw ko polio niya karon nabta mo kelas 8 gigutom naman ko ni uli na lang ko, ako na nang hit. Sabi mo di mo sa nasyonal, magpalo up jud ka diha. Wala Oo, man ko oo. assist, Di wa kami ko kauban. Dili lang po na sila, Yeah. giagian ra jud ka. Asa mo Ano, ka? di- Sila? Magpalo up. Nga ma'am, unsa man ni ma'am, pwede na ba kumuuli na ba ko ikahatag sa tanaon dila nimo. Asa man ka ni Agi? Dito sa Pagkuan. gate, nakita ko tong sikyo. Nya sa ingon sikyo. Ay, sa muli na kayo ko, oh, muli na ko sir, anak ko. Nya gipauli ra pug ka sikyo. Oh, ni uli lang jud ko ato. Kay igutom naman ko niya, nagpaabot ko sa resita, wala man jud gihatang resita sa kuha, ako tang dalon. Oh, giulat lang tatanim mo. Nawala na lang sir ay, nag-inom na lang naman kog may pinamik, anak ra. Maura mo inom. Resita sa giya. Kanto ra akong giinom, may pinamik ra isa Bidextrose ka dito. Uloy. No, sa ta kanila ka oh. Luspad kay ka oh.
Ang iguto naman ko dito sir, okay kauban ako ra. Ang Ya, bata dire. gani gibotar ako sa bangko, namali to itlog, gibotar ako sa bangko ni kay wala mo kauban. Gibotar ako sa bangko. Kay Gamay kay siya lubuyan. Kumusta man na siya ron? okay raman siya sir eh. Usog yung tutoy. Oh, ang kusog mo totoy. Ngayon kamot na lang po siya tutoy. Ang lamigas kay ihang gatas akong gikuhaan kay ko na maglamigas. Titod ba? Naman kay siya buyan ba. Lakaw naman. Napo mo gatas. Para na lang oh, gihatag naman na sa mua. Mo na lang nimong gatas. Oh, gihatag na sa mua. May sudan ninyo. Amo nimong tambal. Mura ra gabutag dulaan ba? Kamay ka dodong. Ay. Dara, oy, dara na. Dia na ka dong. Paligid. Hala. Paligid ng ako kapod na. Sige. Hilom ra pud siya no. Wala na may pagkaroon guys. Kapila na nimo ni? Kaunom. Ano? Nya, okay ra kag ipadap nay. Sir, buot ka man. Narbaho mo na siya. Ano si katarbaho na yung bata. Nga ako mo. Pagay gatas. Pod. Nga akong anak mo 14 man. Nga lagyo mo man. Ay na sige panganak ko, palaygit na. Gani pero problema ko ay mo assist sa amo lagi. Kailangan magunda magkuan. Ay magpicture ba? Ilog ko mas kung ano. Yung palaway mo, halos ka rin na mong laway. Daghan na kay tag-anak. Dire. Okay. Wala na. Wala. Katong wala pa mo nagtuig, asa mo nagpuyo? Ito sa kurbada. Kurbada, MacArthur Highway. Nga dahil balik ko sa Alta Vista. Naguro sila tomorrow, sir. Radyo di ko sa inyo sa Charm Radio. Though we gotta say goodbye for the summer, darling, I promise you this, I'll send you all my love every day in a letter, sealed with a kiss. Guess it's gonna be a cold, lonely summer, but I'll fill the emptiness. I'll send you all my dreams every day in a letter, sealed with a kiss.